Gi-turnover sa usa ka 76 anyos nga lalaki sa Montevista Municipal Police Station ang nadawat nga parcel nga dunay unod nga gituohang pinaugang dahon sa marijuana. Sa nakuang impormasyon sa GMA Super Radio Davao gikan sa Davao de Oro Police Provincial Office, gisaysay sa senior citizen nga gipadala ang maong parcel sa iyang bayaw nga lalaki ug miabot sa ilang panimalay Enero 21. Apan sa pag-abli sa maong package, nakurat na lamang kini sa unod nga mga gituuhang pinaugang dahon sa marijuana. Nasayran nga ang shipping code nga gigamit susama sa naunang package nga gipadala ni atong Disyembre 27 nga ang unod mga sinina ug uban pang gamit. Sigun sa kapulisan, moabot sa 5 ka kilo ang gi-turnover nga illegal nga droga nga mokantidad sa 600,000 pesos. Sa karon padayon pang ginaimbestigahan sa otoridad ang insidente ug ang pag-ila kung asa gikan ang illegal nga droga. Ginaigsab sa kapulisan ang nag-turnover nga senior citizen sa iyang kooperasyon aron mabatukan ang illegal nga droga sa Davao de Oro. Tungod sa mga insidente sa pagpanglapak sa mga binuhing baka sa munisipyo sa Manolo Fortich sa Bukidnon, gipalapdan pa karon sa Manolo Fortich PNP ang deployment sa mga BPAT kon Barangay Peace Action Team. Sa milabay mga bulan, pipila ka mga baka ang nabiktima sa mga kawatan sa Manolo Fortich sa Bukidnon. Ang modus, ilang ihawon ang usa ka buhing baka nga igo lang gitugway sa tag-iya niini. Panguhaon ang tiil o ubang parte dayon ibili na lang ang tiyan ug ulo sa baka. Sa tala sa Manolo Fortich Municipal Police Station, dili moubos sa upat ka mga insidente ang ilang narespondihan tungod sa maong modus. Busa karon mas gipalapdan pa sa kapulisan ang deployment sa mga Barangay Peace Action Team kon BPAT sa matag barangay sa Manolo Fortich aron lakip nga mabantayan ang mga binuhing hayop sa ilang lugar. Sa karon nagpadayon ang paggukod sa PNP ngadto sa mga sospek nga mihimo sa paglapa sa mga baka. So, kato siya is na tayo mga persons of interest ato, and then ang uban ng kay ato pag i-develop pag kinsa gid ang atong mga kuan ano.